Mga unta ninyo, hamos. Jir. Ayoy. Hulog na ko sa tinidor. Wala pa man 5 minutes. Isa po na mag-video tang walay kuan ay selfie stick. Salad mo ni.
Tapos na ko mga guys, salamat. Ang halian ko is salad. Hindi ako makapastura kaya kay dahil kay CCTV. Break time naman ako. Good. Bye. Salamat.